Karon mao ang adlaw sa pagkabanhaw sa dihang si Hesukristo na banhaw sa ikatulo nga adlaw human sa iyang kamatayon. Sa daang kasabotan, ang adlaw sa pagkabanhaw gitawag nga adlaw sa unang mga bunga. Ingon nga ang adlaw sa unang mga bunga gisaulog sa adlaw pagkahuman sa adlawng igpapahulay. Sa bag-ong kasabotan, ang propesiya na tuman ni Kristo nga nabanhaw sa Domingo. Karong adlawa, tun-an nato ang pulong sa Dios uban sa sermon, ang adlaw sa unang mga bunga, sa daang kasabotan ug ang adlaw sa pagkabanhaw. Atong tan-awon sa Leviticus chapter 23 aron makita kung giunsa pagsaulog ang adlaw sa pagkabanhaw sa daang kasabotan. Atong tan-awon ang Leviticus chapter 23 verse 1. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga mao kini ang mga kasaulogan nga gitakda sa Ginoo aron saulogon ninyo ug imong ipahibalo ingon nga mga balaang adlaw sa panagtigom. Gipatinaw sa Dios ang bahin sa sinemanang kasaulogan, ang adlawng igpapahulay ug ang tinuig nga mga kasaulogan sama sa pagsaylo, ang kasaulogan sa pan nga walay patubo ug ang adlaw sa unang mga bunga. Ang adlaw sa pagkabanhaw mao ang adlaw sa unang mga bunga sa daang kasabotan. Mopadayon kita sa verse 10. Atong tan-awon ang verse 10. Ang Ginoo miingon na usab kang Moises, sultihi ang mga Israelita. Inig-abot ninyo sa yuta nga ihatag ko kaninyo ug makaani na kamo sa abot niini, dad-a sa pari, ang usa ka bangan nga uhay sa inyong unang abot. Ug ibayaw niya kini sa atubangan sa Ginoo aron kahimutan kamo niya. Buhaton kini sa pari sa adlaw tapos sa adlaw nga igpapahulay. Sa daang kasabotan kini gisaulog isip adlaw sa unang mga bunga. Ang ngalan ni ini nagkahulugan sa paghalad sa unang bunga. Kinahanglan kini tumanon sa adlaw pagkahuman sa adlawng igpapahulay nga mao ang Domingo. Kada tuig, gisaulog kini sa Domingo pagkahuman sa pagsaylo ug sa kasaulogan sa pan nga walay patubo. Atong tan-awon pag-usab ang verse 11. Ug ibayaw niya kini sa atubangan sa Ginoo aron kahimutan kamo niya. Buhaton kini sa pari sa adlaw tapos sa adlaw nga igpapahulay. Sa adlaw nga inyong ibayaw ang binangan nga uhay, paghalad kamog nating karnero nga laki nga usa ka tuig ang kagulangon ug walay tat sa ingon nga halad nga sunugon ngadto sa Ginoo. Ipauban ni ini ang halad nga pagkaon nga usa ka gantang sa labing maayong harina nga minasaglana ingon nga halad nga sunugon alang sa Ginoo ug ang halad nga ilimnon nga usa ka litro nga bino. Ayaw kamo pagkaog panbisan sinangag o hilaw nga abot ninyo sa maong adlaw hangtod nga makadala kamo ni ining maong halad ngadto sa Dios. Tulumanon kini nga walay katapusan alang kaninyo ug sa tanan ninyong mga kaliwatan bisan asa kamo magpuyo. Ang adlaw sa pagkabanhaw nga atong ginatuman sa bag-ong kasabotan mao ang adlaw sa unang mga bunga. Gisaulog kini human sa pagsaylo ug sa kasaulogan sa pan nga walay patubo. Usa ka binangan nga uhay ang gihalad ngadto sa Dios ingong binayaw nga halad. Ang binangan nga uhay gihalad ngadto sa Dios. Atong tan-awon ang gigikanan pinaagi sa pagpakli sa Exodus chapter 14 verse 21. Ang mga Israelinhon nag-atubang og dagkong kalisdanan hangtod nga mitabok sila sa pulang dagat. Ug sa katapusan, luwas silang nakatabok sa pulang dagat pagkabuntag sa Domingo. Ug ang kasundalohan sa Ehipto nalunod sa tubig. Mao nga gitukod sa Dios ang adlaw sa unang mga bunga aron ilang mahinumduman kini nga panghitabo matag tuig. Atong tan-awon ang verse 21. Unya giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat ug gipasibog sa Ginoo ang dagat pinaagi sa kusog nga hangin gikan sa silangan nga mihuros sa tibuok gabii.
nabahin ang tubig ug nauga ang taliwala niini ug miagi niini ang mga Israelita. Sa isigkakilid nila nahimong daw duha ka paril ang tubig. Gigukod sila sa mga Ehiptohanon uban sa tanang mga kabayo sa hari, sa mga karwahi ug sa mga magkakabayo subay sa ilang giagian sa dagat. Sa pagkakaadlawon, midungaw ang Ginoo gikan sa haliging kalayo ug sa panganod ngadto sa mga kasundalohang Ehiptohanon ug gilisang niya sila. Gipagahi niya ang pagtuyok sa mga ligid sa mga karwahi busa, naglisod sila pagpadagan ug miingon ang mga Ehiptohanon, "Mosibog kita kay ang Ginoo dapig kanila ug nakig-away kanato." Ang Ginoo miingon kang Moises, "Iisa ang imong kamot ibabaw sa dagat ug motikyop ang tubig ug matabunan ang mga Ehiptohanon uban sa ilang mga karwahi ug mga magkakabayo." Busa giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat ug sa pagkabuntag na hibalik ang dagat. Misulay ang mga Ehiptohanon sa pag-ikyas apan nasugat hinuon nila ang tubig. Niining paagiha, gitukod sa Dios ang adlaw sa unang mga bunga aron ang mga tawo dili makalimot sa adlaw sa dihang ang kasundalohan sa Ehipto nga migukod sa mga Israelita. Hingpit nga nalaglag ug ang mga Israelita nakaabot nga luwas sa pikas nga bahin sa dagat. Atong masabtan nga kini nga panghitabo usa ka propetikanhong panghitabo nga nagpakita kon sa unsang paagi si Hesukristo mosulod sa lubnganan ug mabanhaw diha sa bag-ong kasabotan. Ang mga Israelita nga misulod sa pulang dagat nagsimbolo ni Hesukristo nga misulod sa lubnganan. Ug ang ilang paglanding gikan sa pulang dagat nagsimbolo sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi sa buhat ni Moises ug sa mga Israelita 3,500 katuig na ang milabay. Ang Dios nagpropesiya na kung unsa ang buhaton ni Kristo sa iyang pag-anhi sa kalibotan. Ang mga Israelita mitabok sa pulang dagat sayo sa kaadlawon sa Domingo. Sa samang paagi, si Hesukristo nabanhaw gikan sa lubnganan sayo sa buntag sa Domingo, ang pagkahuman sa adlawng igpapahulay. Atong pamatud-an ang iyang pagkabanhaw pinaagi sa pagtan-aw sa Luke chapter 24. Luke chapter 24. Atong tan-awon ang Luke chapter 24 verse 1. Sayo kaayo sa pagkadomingo sa buntag, miadto sa lubnganan ang mga babaye dala ang mga pahumot nga ilang giandam. Ug nakita nila nga naligid na ang bato nga giali sa pultahan sa lubnganan. Busa misulod sila apan wala nila hikiti ang lawas sa Ginoong Hesus. Samtang nagbarog sila, didto nga nangalibog mahitungod niini, sakalit mitungha sa ilang tupad ang duha ka lalaki nga nagsulob og sulaw nga bisti. Nangalisang pag-ayo ang mga babaye ug miduko sila, samtang miingon kanila ang duha ka lalaki, nganong gipangita man ninyo ang buhi diha sa mga patay? Wala na siya dinhi, nabanhaw siya, hinumdomi ang iyang gisulti kaninyo, sa didto pa siya sa Galilea. Ang anak sa tawo kinahanglan nga itugyan ngadto sa mga makasasala ug ilansang sa krus ug unya banhawon sa ikatulong adlaw. Niining paagiha, gituman ni Jesus ang tanang propesiya sa Biblia. Sama nga ang mga Israelita luwas nga nakatabok sa pulang dagat sa kaadlawon sa Domingo, si Hesukristo mibangon usab gikan sa lubnganan sa kaadlawon sa samang adlaw. Dili ba ang pagkabanhaw ni Jesus nahitabo sayo sa Domingo sa buntag? Iya usab nga gipatin-aw daan sa iyang mga tinun-an ang kamatuoran nga kinahanglan siya mabanhaw pagkahuman sa tulo ka adlaw. Atong ablihan ang Matthew chapter 27 aron makita kung unsa ang nahitabo sa espirituhanong kalibutan pagkahuman sa iyang pagkabanhaw. Atong tan-awon ang Matthew chapter 27 verse 50. Unya si Jesus misinggit pag-usab ug namatay. Unya ang tabil sa templo nagisigikan sa taas ngadto sa ubos, nauyog ang yuta
ug nangapikas ang mga bato. Ang mga lubnganan nangaabli og daghan sa nangamatay, nangakatawhan sa Dios, ang nangabanhaw ug nanggula sa ilang lubnganan. Miadto sila sa balaang syudad human, mabanhaw si Jesus, ug didto nakit-an sila sa daghang mga tawo. Sumala sa Ebanghelyo ni Mateo, si Jesus unang nabanhaw ug human ni Ana, sila misulod sa balaang syudad. Kinitungod kay sa daang kasabotan, kinahanglan nilang ihalad ang binugkos. Sa unang lugas, isip binayaw nga halad ngadto sa Dios. Sa dili pa ang ubang mga tanom mahimong anihon. Human lamang sa pagkabanhaw ni Hesukristo nga mao ang kamatuoran sa adlaw sa unang mga bunga, nga ang tanang mga balaan nga nangatulog mahimong mabanhaw ug makasulod sa balaang syudad. Nahiuyon kini sa regulasyon sa adlaw sa unang mga bunga. Busa, sama nga ang unang binugkos, kinahanglan nga ihalad ngadto sa Dios sa adlaw sa unang mga bunga, sa dili pa maani ang ubang mga tanom. Human lamang si Hesukristo nga mao ang unang halad sa adlaw sa unang mga bunga na banhaw. Ang grasya sa pagkabanhaw gihatag ngadto sa uban. Atong basahon kini pag-usab. Verse 51. Unya ang tabil sa templo nagisigikan sa taas ngadto sa ubos, nauyog ang yuta ug nangapikas ang mga bato. Ang mga lubnganan nangaabli og daghan sa nangamatay nangakatawhan sa Dios, ang nangabanhaw ug nanggula sa ilang lubnganan. Miadto sila sa balaang syudad, human, mabanhaw si Jesus ug didto nakit-an sila sa daghang mga tawo. Miadto sila sa balaang syudad human, mabanhaw si Jesus. Sa laing pagkasulti, si Jesus, kinsa mao ang unang mga bunga sa halad nga tinabyog alang sa adlaw, sa unang mga bunga, kinahanglan nga mabanhaw pag-una. Ug didto nakit-an sila sa daghang mga tawo. Kini ang gitudlo kanato sa Biblia. Unya, atong pamatud-an sa 1 Corinthians chapter 15 nga si Jesus nahimong unang mga bunga, 1 Corinthians chapter 15 verse 20. Atong tan-awon ang verse 20. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo, busa siya nabanhaw ug nahimo siyang unsa, isip garantiya nga kadtong nangamatay banhawon usab. Sa dihang si Kristo nahimong unang mga bunga, nagtuman sa propesiya sa adlaw sa unang mga bunga, daghang mga tawo ang makaapil sa iyang pagkabanhaw sama sa atong makita sa Matthew chapter 27. Ipadayon nato og basa ang verse 21. Kay ingon nga, ang kamatayon miabot pinaagi sa usa ka tawo, moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan, banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang pagbanhaw sa matag usa himuon sa hustong hanay, si Kristo maoy una sa tanan, unya mo sunod kadtong iya ni Kristo, inig-abot na niya. Unya mo abot ang kataposan ug buntogon ni Kristo ang tanang pangulo, mga awtoridad ug mga kagamhanan. Unya itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios Amahan. Kini ang gitudlo sa Biblia kanato. Si Kristo nahimong unang bunga. Ang termino nga unang bunga naghiusa sa mga karakter para sa una ug bunga. Busa, mapamatud-an nato nga gituman ni Kristo ang propesiya sa adlaw sa unang mga bunga ug ang propesiya sa nating karnero sa pagsaylo nga nahimong kamatuoran sa tanang kasawlogan. Niining paagiha ang pagkabanhaw ni Kristo nahimong dakong kalipay para sa mga balaan sa unang simbahan. Atong tan-awon ang 1 Peter chapter 1. 1 Peter chapter 1 verse 3. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, kay tungod sa iyang dakong kaluoy gihatagan kita niya ug bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo.
Busa, bisan pa nga ang unang simbahan, gidaog-daog sa mga Romano, ang mga balaan, wala mutugyan. Unsa ang usa sa mga rason nga wala sila mahadlok sa paglutos? Bisag mamatay sila, unsay mahitabo kanila? Nagtuo sila nga mabanhaw sila usab. Busa, pinaagi sa pagsalikway, sa dili matarong nga mga butang, sila kanunayang makabarog dapig sa Dios ug makapahimuot sa Dios. Ipadayon nato ang verse 4. Ug panulundon nga dili madunot o mahugaw o mahanaw, gitagana niya kini didto sa langit alang kaninyo. Sa atong makita, ang Dios naghatag sa mga balaan, sa unang simbahan, sa paglaom, sa pagkabanhaw. Atong tan-awon ang 1 Corinthians chapter 15. Busa, ang paglaom sa pagkabanhaw adunay mahinungdanong kahulugan sa unang simbahan. Atong tan-awon ang 1 Corinthians chapter 15 verse 12. Kay ang mensahe nag-ingon man nga si Kristo gibanhaw, unsaon man pag-ingon sa pipila kaninyo nga ang mga patay dili banhawon. Kon mao kana, wala di ay banhawa si Kristo. Ug kon wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali ug kawang usab ang inyong pagtuo. Ug labaw pa ni ana, kung ugaling matuod man nga ang mga patay dili banhawon, masayran nga bakak ang among gisulti mahitungod sa Dios, kay nag-ingon man kami nga gibanhaw niya si Kristo apan wala di ay. Ug kon dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa si Kristo. Ug kon wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo. Nagpasabot usab kini nga nangalaglag di ay ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. Kon ang atong paglaom kang Kristo, kutob ra ni ining kinabuhiya, kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tawo. Dili ba ang 1 Corinthians chapter 15 kusganong nagpamatuod nga kinahanglan adunay pagkabanhaw? Atong pamatud-an kini pinaagi sa pagpakli sa Luke chapter 24, diin si Jesus human mabanhaw gikan sa mga patay, nagpakita sa duha ka tinun-an, nakigsulti kanila ug giablihan ang ilang espiritual nga mga mata. Luke chapter 24 verse 13. Sa maong adlaw, kini ang adlaw sa dihang nabanhaw si Jesus. Duha ka sumusunod ni Jesus ang naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emaus, mga 11 ka kilometro gikan sa Jerusalem, ug naghisgot mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, unsabay inyong gipanagsultihan, samtang naglakaw kamo, mihunong sila nga subo ang panagway. Ug ang usa kanila, nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra siguro'y bisita sa Jerusalem, nga wala mahibalo sa mga nahitabo, didto ni ining pipila, kaadlaw nga milabay. Unsang mga hitabuwa, nangutana siya, ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta nga gamhanan sa pulong ug sa buhat, atubangan sa Dios ug sa tanang mga tawo. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga pangulo mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. Ug pipila sa mga babaye nga among mga kauban nakapakurat kanamo, nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan. Apan wala nila hikaplagi didto ang iyang lawas. Ug namalik sila ug nanugilon nga nakakita kuno silag panan-awon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan ug nakaplagan nila kini sumala gayod sa gisugilon sa mga babaye apan wala sila makakita kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, pagkabuang gayod ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta.
Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? Ug gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan, sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungora duol na sila sa balangay nga ilang adtuan ug daw nagpasabot si Jesus nga mopadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya ug giingnan, anhi lang ta mamahulay kay hapit na magabii. Busa midayon siya ug nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon, gikuha niya ang pan ug gipanalanginan, kiniunya gipikas-pikas ug gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila, dili ba ingon sa may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya ug nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan? Ug nanindog sila dayon, ug namalik sa Jerusalem diin, nakaplagan nila ang 11 katinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom. Samtang naglakaw si Jesus uban sa duha ka tinun-an, nakigsulti siya kanila ug nagdasig sa ilang espiritu. Gipikas niya ang pan ug gihatag kini kanila. Unya, naabrihan ang ilang espiritual nga mga mata. Sa Luke chapter 24, gipadayag sa Dios kini nga buhat ug gipamatud-an ang kamatuoran nga nabanhaw siya gikan sa mga patay. Sukad kay si Kristo nabanhaw, dili ba kita angayng mutuo nga kadtong nangamatay diha kang Kristo mabanhaw sa katapusang adlaw? Ang libro sa unang taga-Tesalonika nagpahinumdom kanato nga adunay mga buhi ug mabag-o aron makigkita kang Kristo. Karong adlawa, ang kahulugan sa pagkabanhaw ni Kristo adunay talagsaong kahulugan. Dili ba kini nagpasabot nga iyang giguba ang tanang gahom ni Satanas nga nagmando sa kalibutan sa kamatayon? Dugang pa, sa sulod sa pagkabanhaw, makita usab nato ang dalan padulong sa kinabuhing dayon, dili ang dalan padulong sa kamatayon. Ang tanan nahadlok sa kamatayon. Kinitungod kay pinaagi sa kamatayon, nag-atubang sila sa walay katapusang paghukom. Bisag dili makita, instinctive sila nga nahibalo. Tungod kay ang Dios, nagsilsil kanato sa pagtuo nga ang mga Kristiyano mabanhaw, bisan human sa kamatayon, kita kinahanglan nga moambit sa pagkabanhaw sa kinabuhi. Aron nga sa adlaw ni Kristo, kita makatagamtam sa kinabuhing walay katapusan ug mga panalangin sa walay katapusan nga gingharian sa langit uban sa Amahan ug Inahan. Ang mga tawo mokaon og mga itlog sa Easter, mohatag og mga kuneho sa Easter isip mga regalo, ug moapil sa daghang dili kasagaran nga mga buhat apan ang adlaw sa pagkabanhaw mao ang adlaw sa pagkaon sa tinapay sa pagkabanhaw. Busa, sama nga si Kristo nagpakita og panig-ingnan pinaagi sa pagpikas sa pan sa adlaw sa pagkabanhaw 2,000 ka tuig na ang milabay, ug pag-abli sa mga mata sa iyang mga tinun-an karon sa Sion atong gipikas ang pan sa pagkabanhaw. Pinaagi sa pan sa pagkabanhaw nang hinaot ko nga bisan ang espirituhanong mga mata sa mga tawo sa atong palibot maablihan aron ang tanan makaila kay Amahan ug Inahan. Masabtan ang Sion ug makaamgo sa kamatuoran sa ingon makasulod sa mahangturong gingharian sa langit. Karon, atong gisusi ang kahulugan sa adlaw sa pagkabanhaw pinaagi sa Biblia. Dili kita mabalaka sa kamatayon. Pinaagi ni ining adlaw sa pagkabanhaw, magbaton kita og lig-on nga pagtuo nga kanunay kitang mabuhi pag-usab uban ni Kristo. Nang hinaot nga nakadawat kamo og grasya, gusto nakong tapuson ang sermon karong adlawa. Daghang salamat.